Wala. Ash! Wala, patay! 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 Crossover! Patay, nag-reunion na silang duwa, men. Damn! Nice Lindrina Asylum sa PC. Sheesh! Ayos sa music ko itanong. Sayo-sayo sa sila. Tara, play na ta. Awa bay, it's alauna AM in the kadlawon bay. Siyempre kadlawon jud, AM good, bugo jud ba. So tulo ka mo katong kalaban diri men, si Slendrina, si Granny og Granny ni Granny. So apo ni Granny si Slendrina og apo ni Granny si Granny. So ang tawag ni Slendrina ni sila kay Ancestors. Ang mo tayo, let's go, try hard. Kabalo ba mo, ako'y pinakahad magdula og horror games. Basta makita gani mo hawd mag Slendrina games. Ako yun ni Odraw, sa man eh. Your health is full. Ay, health din na day. Abi na kog sprint na. So mangita tag pages. So siguro mga 8 Japanese ka pages, same sa mga Slendrina na ako mga ginadula. O wala po. Uy, puking. I'm the best. Hinay siya mudagan. Hinay mudagan. Taki ang yarn. Page. Basic. Dua na. Sirapan tulo. Hi, basic. 5 na lang kung kailangan. Taki ang yarn. Yati ang mudagan na yung manana siya. Mura maghingo ng ngipon. Ito na yung page. Dali aroy. Basic. Inani naka-basic ang mga Slendrina games karon. I'm so disappointed. Oh. 5 na dayon ko. Puking ina mo. Gagong anong patay, dead end men, patay. Oh, crossover. Oh. Ayate, 2 ka buok. Si Granny og si Granny ni Granny. Ay, nag-reunion pa ang mga buang. Okay, na ko isusi og 5 ka pages. So, tulo na lang kung kailangan men. Kisa man na si Gilak. Ay. Ako ra po inidul sa kalaban. I'm the best. Ay, puking na mo ni Kiss. Ni Kiss ang buang. Kinsa man si Gilak, men. Kinsa man ka. Uy, na page. Thank you. Kinsa man yung bata, pre. Anak na mo ni. Oh my God, nagkaanak pag-ungo. Boy, puta. Lagi anak, lagi na to na. Di na ko na panagutan, oy. Hell no. Ay, puta. Lagi, panagutan ako. Where are you? Nara ko dire. Walay page. Walay page sa mga ilalom. Nasa siya? Puta ragis. Sorry sa mga mora, guys. So, mapapamora. Gago. Gigo ba ang portan? Hoy, yati nag-reunion. Na si Granny ni Granny, na si Slendrina, yati nag-reunion na. Narap dito 2 kabertap rin. Narap dito bata dito. Isa na lang. I don't know where to go anymore. Ay, gago. Dali. So far, wala na ako kakita kay Granny. Na-miss na ako si Granny, bay. Ay, puking. Pogi to guys, pogi. Katawaan ko, dinali. Asan naman yung isa ka page? Asang page? Wala dari sa lamisa. Ay, biskot kagaki. Yati, di katawa. Plema pa jud. Ay, sorry. Yati, na-offend si Slendrina, men. Wala jud diri, bay. Asa man na isa ka page, bay. Ay, shit. Ay! Bigay na health diri. Uy, turo sila. Hala, gitad to nilang baby, pre. Ay, puto, regis. Wala na makabalasa kumadoy. Yati man eh. Pre, natuyok naman ako tarang lugar, pre. Tanaw na ako sabay, ate man ito. Tuyoko na ko ng tibok building. Makita lang ni isa kakupunban. Puking inang feel na ko na sa mga kilid-kilid. Puta ragis na dyan sa kilid ang animal. Diyos ko Lord, asa man eh. Na-check na ako tanan room, pre. Kamatyon nun ako, pre. Ah, wala. Ash! Wala, patay. Crossover. Patay, nag-reunion na silang duwa, men. Wala, yun dari daw, sa ilalong daw. Basig na adres, buga daw ni daw. Yatiya, oy, ganyan ako si tuyok, men. Ah, maningin sa ka-page, men. Igang na kayo si jacket. Boset. Kinsa rin nagsugo. Ay!
No, Potragis, walang susuko. Let's go. Tara, balik ta. 0 pages. Tara, speedrun. Let's go. Oh, page. Let's go. Susi, page. Oh, speedrun na niya. Speedrun niya. Oh, health. Oh, unsaon man ako ng health. Di na ako na magamit. 30 minutes tong pinakauna na kong dula ganina. Kanay, kuhan na rin. Mga 5 minutes. Speedrun, speedrun. Oh, di ba page da yun, oh. Oh. Pagluta na. Ocean, ambina. Ambina. Ay! It's now or never. Di ba tulo na, 5 na lang. Daghan na pa oy ate. Nana po ding anak na mo ni Slendrina oh. Ganong ginaproklaiman ako nga anak na ko na. Piste, di ko na anak oy, giatay. Bullshit, umuda ko tong anak ba yate. Tulo na kabuk akong kalaban. Ay, upat na juday. Si Granny ni Granny, si Granny, si Slendrina og ay! Lagi, panagutan lagi na ko na. Tora, nay page. Thank you. Ah, 2 na lang men. Tura page, basic, isa na lang. Naan na po ay, dara susi. Ay, good job, now run to the exit door. Diba, anak ko sa inyo, pag mangita ganin mo gahod mag Slendrina. Hindi mamatay, di ko din sugaton ko ni Granny. Whew. That was a creepy place and the baby, who was it? What was it? Gosh, di jud din ako anak. Well, I managed to find what I was looking for anyway. Ah, lovely weather. Ano ni cutscene? Basig reveal ba nga ako ng anak? Visit na. Tagak ro. Pang igit na kuratan ko. Okay, time check. It's 1:30. 1:30 na ko siya nahuman. Tanawa. Klaro ba? Basta 1:30 na. Bala na eh. Bye-bye.